butang tungod kay naabot ko diri dapita pagsara kay kung maabot diri dapita no gani nasaad ko ganina kay nasayod ko biko nya ata ingon ko na o man gid ko maslito diri sa Mactan padulong na pagbalik kinala dito kanang sa bangkal gani nga lit-anan unya ikaduha nalipay ko tungod kay nakaapas ko gitunog sa ulog sa kaning nobinaryo alang sa Senyor Santo Niño kay niadtong pista magod sa Basilika tibok simana kung wala kalakaw kay nagaw wa gid ko kalakaw nagpa-ER ko tungod sa kasakit sa kong tiil unya nakain ko nga sayang wala gid ko kaadto sa Basilika bisan lang sa kanang mga labinaryo labi na gyud sa pista mao nga nalipay kayo ko karon kay nakaapas pa gyud ko kasaulugan no? sa pista alang sa balaang batang Jesus ang ato mahal na Senyor Santo Niño atong pakpakan ang Dios. Samtang nagpadulong ko diri ganina, sayo-sayo man ko kay traffic ko diri no. O nakapamlandong ko sa kaya ko walyo niya no. O nakaingon ko nga indo tingali ang iwali karon kabahin sa relasyon. Dili lang sa mga relasyon nga kanang namatay na. Kundi labi na sa mga relasyon na buhi pa. Dili tungod kay ugma Valentine's, kundi ang atong mga pagbasa karon gahisgot o relasyon. Dili lang tingali kayo tataw na dili kay klaro apan para nako nindot siya nga pamalandungan ang kining tema sa relasyon nga gikan sa mga pagbasa. Kung mahinumdum ta sa mga nilabay nga mga adlaw ang atong mga pagbasa sa first reading unang pagbasa naghisgot sa kadtong Genesis story of creation. Sakto ba ko? No? Kendo ba mo? Nga giunsa pagbuhat sa Ginoo ang kalibutan. Unya ang pinaka-climax sa creation story unsa man. Nga iyang gibuhat ang tawo. Gibuhat niya ang lalaki ug niingon siya nga huwang man magbuhat ko iyahang kauban mao to nagbuhat ko siya babayi gikan sa asa gikan kiliran no? Sa gusok na lalaki pagpakita nga ang babayi equal usama og dignidad sa lalaki walay taas kundi pareha sila sama sila og gikan ni ana no atong makita kung unsa ka importante di ang kanang kita isip mga tao kinahanglan pag naay kauban naatay komunidad naatay higala naatay kaila ay dili ta mabuhi nga mag-inusara tinuod gyud ang panultihon nga no man is an island kay kitang tanan gibuhat man ta sa Ginoo nga tawo nga makigrelasyon sa uban a person always in relation to the self, to others, and to God. Mao nga, parte na siya sa ato ang kinaiya nga kitang tawo di kita buhi nga walay maistorya mao bitaw at the height of the pandemic naglisod ang kasaga kadaghanan nato no kay it was about isolating man pagpalayo kay base ko niya matakdan takon kanunay tang magtapok-tapok mao nga lisod para sa kadaghanan nga kanabang walay interaction sa uban gani sa mga kabataan nga nag-eskwela nag-virtual, nag-online class daghan ang naglisod kay ngano man less ang interaction kasagaran nga ara magatubang sa computer apan walay kanang human to human or face to face nga interaction unya for a long time nangita ta ato kay ngano man natural man para sa ato nga mangita ta og kaistorya, katabi, usay kakalibak no. Parte man na dili ang pagpanglibak nga parte sa tuwa kun dili parte sa tuwa kana bang makiingon-ingon, makighimamat, makigigala.
Kay nga naman, diha diri sa kinauyukan sa atong pagkatawo, gitisok sa Ginoo kining gasa nga kinahanglan mugawas ta sa atong panimalay, mugawas ta sa atong kaugalingon aron mangita og kaistorya, mangita og komunidad, mangita og ubang tawo. Kay dili man ta makumpleto kung mag-inusara ra kita. Mao nga atay kapasidad nga makig-relate sa uban kay gihatag man asi nga gasa sa Ginoo. Gihatag sukad pa sa una, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan, ug sukad pa sa pagbuhat niya kanato. Mao gani ang unang pagbasa nato karon, no? Gikan sa Genesis gihapon, si Cain ug si Abel. Nakaklaro ba mo sa unang pagbasa? Unsa man hitabo? Si Cain, giunsa man niya si Abel? Yan gipatay. Kay ngano man, naa siya kasina sa iyahang kasing-kasing. Naa siya kaaligot-got tingali, no? Sa iyahang kasing-kasing. Pagpakita nato nga kana bang ang dili maayo nga kana bang relasyon magdala gyud nato kanunay, no, sa kadaot o kapilihan. Mao nga nindot ka subayon nato, no, kung unsa kaning relationship. Isip tawo ang gamay bata, no, naa na siya sense of in relation to, pero dili pa sa ubang tao kumili sa kaugalingon. Kung makabantay mo sa bata kanunay ginano from zero gikan sa pagpanganak hangtod sa edad tingilig 3 anyos, ang bata para ginas iyaha kanunay akuha mga duaan butang nga iyang magunitan. Ang hunahuna niya akuha na kay nga naman ang sense of relationship niya is sa kaugalingon pa, wala pa siya kapasidad nga utan-aw sa kanang relasyon niya ngadto sa uban. Mao nga para niya ang tanan bisan gani ang mga nagbantay niya, no, para niya extension of himself or herself ni silang tanan. Mao nga kumubiya ang primary caregiver, ang inahan o kinsa pa diha, no, muhilag ang bata kay ngano man ni palayo man ang kanang extension sa kaugalingon. Pagkaon, gatas, tanan para sa bata nga gamay, iyaha. Kabantay mo na, no? Mo bitaw mo hilak ng bata na kung kuwaan nimo og kanang luwaan, eh wala pa man siya ang kanang sense nga naadi ay there is such a thing as relationship towards others. Pero kung magpangidaro na siya 3 anyos pataas hangtod 5 tingali, nana na siya sense nga uy, ako di ay lahi di ako sa kining butang, kining duaan ako lahi ko, ug na ako'y igsuon, na ako'y ginikanan, na ay ubang tao nga nagpalibot nako. Maghinay-hinay siya kasabot nga siya di ay individual siya, lahi siya na sa iyang igsuon nga babae baka o igsuon nga lalaki, ug hangtod nga magkadako ang bata na anay sense nga oy, I am also in relationship with the environment. Nga dili lang sa ubang tao kundi ang kanang konteksto nako nga nabutang ko ni ining klase nga pamilya, nagpuyo ni ining lugara, unya nag-eskwela ko ni ining eskwelahana. Tulo ka kanang pagtan-aw mo sa relationship. Intra towards the self, no? Siya towards himself or herself. Inter relationship, siya padulong sa uban. O meta, siya o ang iyang konteksto o environment. Tulog ang klase sa atong mga relasyon. O sa pagdako na sa bata, makita nato kung natudluan ba ni siya tarong, napadako ba siya og tarong ni ining aspituha. Kay ang iyang pagpakig-ingon-ingon sa uban, dako kaayo nga timailihan kung
Nidako ba siya nga kanabang gipangga, gihigugma, giatiman, o gipadako ba siya nga kanang gibiyaan lang, kanang gipadako ba siya nga kanang kanunay nga lapiguhon, gipadako ba siya nga kanunay makalimtan pagpakaon, nagdako ba siya nga puno sa kahadlok, o kana siya mo factor in ko na siya kung unsa siya makig-relate sa iyang palibot, siyang kaugalingon sa uban o sa kanang konteksto niya. So kung bati ang iyang kisinatian, bati usab o dili maayo ang iyang relational capacity, dili well formed, kay pwede man siyang mamahimo nga kanabang people pleaser tayo mo, kay stricto tingali ang primary caregiver, kanunay nga kanabang mutando lang, kanunay nga sige ma, sige pa, o inikadako niya, kanunay lamang yes boss, kay nga naman mahadlok siya nga kanabang i-reject sa kanang authority, kay maumay gidak-an niya ang primary caregiver niya nga stricto kaayo nga murag withdraw o dili ihatag ang gugma kon yung ani mahitabo, kung dili siya mosunod, kung dili siya magbinutan. Puno sa kahadlok ug insecurity ang bata nga magtubo. Unya wala kay siya maayo nga kapasidad nga makig-relate sa uban. So kini nga realidad gapakita nato unsa ka importante ang pag-atiman, unsa ka importante ang pagpangga o paghigugma sa usa ka bata. Kung unsa ta makig-relate sa atong kaugalingon, unsa ta makig-relate sa atong isig katao, ug unsa ta makig-relate sa Ginoo, it is both nature and nurture. Naa na taanang kapasidad kay gihatag naman kana sa Ginoo sukad pa sa pagbuhat niya sa kalibutan o pagbuhat niya kanato. Pero dako usab kaayo og kalabutan ang pagmatuto or kanang pag-nurture, pagpadako sa atong mga ginikanan o atong mga primary caregivers o kinsa man kana sila, no? Lula ba kaha, o yaya ba kaha, o papa ba kaha, no? Atong nakita sa atong ebanghelyo nga ang mga Pariseo gawas nga kanang naanda nila sa ilang relihiyon nga kanunay ba nga murabag impersonal kaayo ang ilang relasyon sa Ginoo, apan dako usab og kalambigitan ang tingali ang gidak-an nila nga environment, no? Ang ilahang pagpakig-relate sa Ginoo atong makita nga stiff kaayo og rigid kaayo, wala gyud matawag nato nga relasyon tali nila og sa Ginoo. Maong ang pagtan-aw nila sa Ginoo dili amahan, dili sama sa relasyon ni Hesus ayang amahan sa langit nga close kaayo. Ang mga Pariseo walay pagsalig, walay pagtuo sa Ginoo. Mao nga sa itong ebanghelyo atong nadunggan nga kanabang naghuwat ra gid silang ditkon si Hesus. Naghulat ra sila nga masityat si Hesus, no? Gani sa itong ebanghelyo nangita sila timailhan. Kay para nila ang Ginoo kanabang murag dispenser kanunay, no? Kanang upakita og kanang unsa ba? Kanang mga katingalahan. Apan nalimot sila o wala sila makakita nga anaa na di ay ang Ginoo sa ilang taliwala, naa na si Hesus. They refuse to see the God in Jesus in their midst. Labaw pa sa timailhan ang naa sa ilang presensya. E dili lang timailhan kundi ang Ginoo na naa sa ilang taliwala. Panwala sila makakita ni ana o dili gid sila makakita kay ngano man wala man sila'y relasyon sa Ginoo. Walay relationship tali nila og sa Ginoo. Unya kung matras sa gamay sa atong unang pagbasa, si Cain tungod sa kasina sa iyang igsuon, iyang gipatay. Unya sa dihang gipangitaan siya sa Ginoo asa na iyang igsuon nga si Abel, unsa iyang gitubag?
Hinumnom ba mo? Bisag in English. Okay ra, sa may tubag. Kaya mag-exam na ko niya. Sige lang. Sa gitubag, natug mo tigal yung ganina. Kung natug na mo ron. Ngayon siya nga, am I my brother's keeper? Di ba? Takto ba ko? Nangatog naman mo. Naingon siya nga, am I my brother's keeper? Iyang gisumbalik ang kanabang pangutana sa Ginoo mo nga. Wa ko'y pakialam sa akong igsuon. Asa siya? Ako ba day tigbantay sa ako ang igsuon? Gapakita nga si Cain wala gyud maka-establish o relasyon sa iyang igsuon gani iya ba nang gipatay kay walay pag-respeto, walay paghigugma siya diha sa igsuon. Imagine na, no? Imong igsuon imong gipatay. O wala pud siya maayong relasyon sa Ginoo. O backtrack pa gamay, nasina si Cain kay ngano man nasina siya kay ang halad ni Abel nga sinunog ni diretso sa langit apan ang iyaha ambot nagsuroy-suroy patingali ko mo galaan patingali ko asa padungga to kapakita nga bisan gani siya wala siya tarong nga relasyon sa Ginoo bisan gani iyang pagtubag sa Ginoo no murag walay pagtahod ug pagrespeto nining tanan ato makita kung sa'y resulta sa dili maayong nga relasyon o worse wala gyud relasyon between us and others, between us and God. And most likely kung wala na siyang duha, wala sa tay relasyon nga maayo between us and ourselves. Dili ta kahibalo mo hatag og importansya sa tong kaugalingon kay ngano man wala. Wa tay maayong relasyon sa tong kaugalingon. Mao nang wa po tay maayong relasyon sa uban. Mao nang wa po tay maayong relasyon sa Ginoo. Ang tao ganing palaaway bisan pag kada adlaw nimo na makit-an sa simbahan para nako no kanang wa gyud na siya maayong relasyon sa Ginoo. Ngano man? Usaon man pagka come on, di ba? Usaon gud taon pagkahitabo nga naa siya maayong relasyon sa Ginoo nga di niya makita nga wa man gani siya imong relasyon sa iyang silingan nga kanunay niyang labay-labayan kada adlaw. Di ba? Sakto ba? Logical tayo. Maunang kanang kanunay mag-ingon nga kanang hinimba o kanang unsa pa diha no? Unya iniuli sa ilaha moy unang nga manglibak mo'y unang mangaway. Wala ko'y nailhan niya diriha, kaya di ko taga diri. So, kanang ni-react diha, wala ko'y labot na inyuhara na. Gapakita lang na nga, wala lang yun, taphaw, o kanabang, sorry to say this, pero, dili tinuod ang atong relasyon sa Ginoo. Kung kanunay tanga, kanabang, ini tag-ulo, kanunay tanga, kanang mamalikas sa ato ang silingan, ato mga anak, sa padiha. Atong tanawon, atong pagalingon nga, naabag yun ko'y tinuuray nga relasyon sa Ginoo. Nga nung iyong ani man ko ka kanang, sa ba? Bitter, tayo kung iingaw nung kay balik tayo siya. Nga nung iyong ani man akong attitude towards others, walay mahitabo na relasyon sa Ginoo kun una sa tanang wala tay tarong nga relasyon sa atong isig katawo sa atong kaugalingon. Maunay gipakita sa ato ang mga pagbasa karon sa ebanghelyo ug sa unang pagbasa. Muna nga nindot na siyang kumustahon karon unsa kaha kumusta na ang atong relasyon sa atong Ginoo? Kumusta na atong relasyon sa atong isig katawo? Kumusta na atong relasyon sa atong kaugalingon? Importante kaayo ang relasyon kay ano man naana it is in our nature ug dili ta makumpleto kung wala na siya maghigwaos ta kung wala na siya dili ta makumpleto gani ang langit nos
Ang langit, it's all about relationship. Nga kung maayo atong relasyon sa pagalingon, sa tuig sikataw, sa Ginoo, na bisan pag nato diri sa yuta, bahala na kung sa kadako ang problema nga atong maagian, no? Langit na siya, kaya naman maayo man imong relasyon tanan. Muna'y atong angay nga pangumusahon, kumusta man ang atong mga relasyon. Di lang romantic relationship mo, pero pwede gihapon kamoy mag-igo. Kay Valentine's na gitugma, abi pa lang bitter sa ko. Basig katol ang inyong dagkutan ugma o kandila nga itom. Kay inyo nang gimaldisyon ang kinsa ng inyong gidagkot, no? Kay wala tingali nagpa-team out, sukad pa sa naging tuig, gi-ghosting mo. Bisag layo pang kalag-kalag. Pero on a more serious note, dako kayo impact sa itong kinabuhi ng atong mga relasyon. Ang atong Senyor Santo Niño, no, ang balaang Batang Hesus, gapakita nato unsa ka importante sa role sa mga ginikanan. Dili tingali ginikanan tanan nato dire, apan surely naamoy pagumangkon, apo o kanang silingan ninyo nga gamay, no? Unsa ang importante ang role sa kanang adults? Kung unsa pagpadako sa Batang Hesus, kapakita kini nato kung unsang klaseng amahan o inahan si Maria o si Jose. Si Jesus nakahatag sa iyang kaugalingon diha sa krus. Gihatag ni Jesus iyang kaugalingon sa krus. Tungod sa iyang gugma sa amahan sa langit ug tungod sa iyang gugma alang kanato. Tan-aw ninyo makahatag kaha si Jesus sa iyang kaugalingon kun wala siya maayong relasyon sa iyang kaugalingon, sa iyang mga taong nagpalibot niya ug sa Ginoo. Dili imposible nga makahatag ang usa ka tawo, no, sa kanang wala siya, di ba? So kung makahatag, maka-offer gani ang usa ka tawo sa iyang kaugalingon, pasabot nga puno siya, secure siya. Kaya nga naman, na-fulfill nga parte siyang kaugalingon kanang relational aspect sa iyang kaugalingon. Nahimong maayo ang relasyon ni Jesus ngadto sa iyang amahan sa langit ngadto sa uban tungod kay nahimong maayo ang ehemplo si Maria o Jose sa dihang nagtubo pa si Jesus. Kita nga mga adults o mga ginikanan baka unsa man ta isip mga ehemplo sa mga gagmay, mga bata. Kumusta man ta dihang dapita? Kanunay lang batang magyaw-yaw nila? Kanunay lang batang manglatigo? Kanunay lang batang kanabang pahimungtan kining mga bata tungod kay diha sa trabahoan dili maayo pod imong relasyon sa mga tao? Tingali mo ni kini ang hagit ato karon, no? How to become better in our relationships. Not because tomorrow is Valentine's, but precisely because our relationships can make or break us. Gipakita na siya no ni Cain, gipakita na siya sa mga Pariseo. Si Cain sa unang pagbasa, gapakita unsa kang ngilad ang mahitabo kung wala tay maayong relasyon sa atong isikatawo. Mamahimo tang walay pakialam, unya worst pag yun. Mamahimo tang magabuhat og bati o ngilad batok kanila. Ang mga Pariseo sa itong Ebanghelyo, kapakita usab natong tanan, no, sa epekto kung wala tay relasyon sa Ginoo. Himuon lang natong ATM ang Ginoo, no? Murabag dispenser sa tanang gusto nato. Kanunay lang tag magyango mo, kanunay lang tag mangayo. Unya di ta matumanan, mangluod na dayon ta, magluod-luod ta. Wala gasugad sa respeto. Wala gasukad sa kasuod, wala gasukad sa higugma kanang paghigugma. Wala nagasukad sa relasyon nato ngadto sa Ginoo. Maong bisan og anaa na sa atubangan nato ang Dios sama sa nahitabo sa mga Pariseo, no?
Bisan pag kada adlaw ta makadawat og nagkadaiyang grasya gikan sa Ginoo, mangita pag gitaglain, mangita patag mga emailhan, mangita patag mga pabuto, kay dili enough nato nga nakamata pa ta. Dili enough nato nga oy napamaday hangin ko nga kanang gihanggab karong adlaw. Di pa na enough nato. Dili pa enough nato nga makakaon pa tag katulos sa kadlaw. Kaya nga naman, mangita pa man taglain. Ug ang mahitabo, dali ta makapanulisok sa Ginoo. Kaya wala masunod o matuman ang atong mga gusto. Walay relasyon. Sa katapusan, mamahimo lamang kita, no? Mamahimo unta kitang makahalad og sakripisyo og tinuray nga pagdayeg sa atong salmo, no? Makahimo lamang taanan kung natay relasyon sa Ginoo. Di ba? Makahalad ta sa Ginoo ug kana bang kinasing-kasing unsa ba na siya, no? Imong gihalad ngadto kaniya pag-ampo ba alang sa uban o kana bang pagkaon ba kano ngadto sa gutom o unsa pa diha kun ana tay maayong relasyon between us and God. So mao tingali na atong pag-ampo karon nga unta makahalad ta og tinuoray nga sakripisyo o tinuoray nga pagdayeg ngadto sa Dios. Inubanan sa kahibalo nga dako kaayo pagkulang sa atong relasyon kaniya ug sa atong isig katawo. Angay na to ang kuno na. Angay ta manukad dihang dapita. Asan ta nagkulang sa atong mga relasyon, labi na sa relasyon nato sa Ginoo. Pamahimo ta kita angayan nga mudalanin ni mga paghalad ngadto kaniya. Atong ihalad kining tanan ug dalhon nato sa tiilan sa ato ang Senyor sa Panginoon. Amen.